May adlaw nyo tanan, pahabol ko sa 9 PM ha. Ang atong guide, mauni atong guide karon. Arita sa guide 1. Guide 1 ta 050615 blank 7. So basin magkuyog si guide ha, kay nigawas na ra ba ni si 50. Basin unya mo 0556. Mukuyog si guide ba pares nagtabugan niya 7751 tapos si 061. Okay? Pero ayo biya si 081 si 201. Ako regalo si 08081 yun ang ako 081 regalo nako street diretso sa 9 o'clock ang ako regalo. So, manginaot ko niyo ta nga musakay ta diri karong adlaw ha. Tanawan yung guide ha, nara ba na 756 diha. 756, nasa 061, nasa 051. Kung aritas guide 2, na yung guide 2 tano, kini ni gawas man ni Pierre na. Kini siya ni Pierre na pod. Ang wala ni Pierre din ni kini ni Pierre naman sad. Ang wala ni Pierre kini si 31. Ang akong gipamintin 31. 143. Nya kay ni gawas naman si 39. Ni kuan naman sa di posible pong bubalik si. Kini wala pa ni Pierre. Ang musakay ra ba diri si diri nga mo Pierre 209. Si 209 mo Pierre diha. Okay? 209 309. Okay, di na. Mupir din na sa guide. So, pilii lang na ninyo kung asa mo. Kuha mo usa sa guide 1, kuha sa mo usa sa guide 2. Okay? So, dagan salamat nyo tanan. I love you all. Din nila takutob. Ayo-ayo. Bye.